Good morning, maadlong adlaw, maadlong buntag, sa tibok kalibutan. Oh, salamat Lord. Pitag pagmata, tang orasa. Yan, di pagkusbay. Kabi ko niya abot, mi kanday ko naghatad og kuan. Suman sa ang igagaw nga mabalik sa Manila. Katag suman kamuti kay kung tusupaw ko nung mutilaw ko nagsuman kamuti. Wala dyan ko nakaabot tos pikas ng larga na. Ibis maroon na mo rin tuluban nun. Sa di pa ko matusong tuluman nun. Asang gunahan niyang kalanan. Kaya wag yun kaguna. Ang dito mga halang na bisag gamay ra di man makaguna. Bisag gamay rang gunahon nun. Bisag kibot-kibot pa niyang bagsang abaga. Ato ni gunahan ka rin dyan. Kaya sayang. Labag ko anak po mo uwan. Mga kuan ko sa tanong og di ili na ho. Kala uli na yung liliin nagang mga buwak wala din na muubo. Kaya naman tapitaw sa bahay, mga nagpamuubo, mura pag wag na tao. Mga nagpamuubo kaya naman good lang tanong mo nang di sa mga nagpamuubo. Kapit pa ko si Manana sa bahay nawa. Naman tasan dito, di pa mamuubo. Gurang liin, labay-labadon na, siligan nga di naman siligan. Naman yung mga natad, siligan ka adyo. Na, mabubo. Kung mamatay pa ko, mga matay paningang buwak. Kaman siya magana na pamubo. Kaman siya dagang trabaho, ramas bahay. Dagang kahoy, panimasangat sa katanan. Kaman ni kinahardis laging si Manara. Ako nang siligan na, luganan, napanibisita sa yan sa, o na kapanilhig. Ang karlandag na hali nga gunahan sa inaharon kaysa dupa man salin na nasgi buldos ito napak magibuldosan kaya naglupitan mali ang salin ang gunahan ang banda ng giniwang na mamatay lagi po kung mamatay po ng mga buwak. Pagkamatay, tanan. Labol nga. Mamatay rin yung apel. Pagkamatay na, pagkamatay na, mamatay pa rin yung tanam. Paliig ng kuwan na dito. Huwag yun naka. Pili. Hindi agad sa mga nagpanda nito na. Naham. Wag naman eh, kawat. Alam din. Wag yung paguna. Lagi siguan niyo, lapok. May uwan ron. Kung ako ipamati yung buko lagi nagsingot-singot naman di ba mabilin apang maniglubong sayang paling karan hinahangahan. Ako yung mamatay tanan patay kami pwede nagkamatay
tubo. Nasubot. Nasubot. Parang magnahanap. Sila ba puno? Kailan tayo maganda? Mana ako sa subo. Ano, tunog. Malaman. Ano naman? Bunga na. Ha? Huwag naman ko magtinda. Para magtag-iza. Huwag ako magtinda na. Nasa ba ka? Sa kake? Seguna. Au. Subuan na ni kain na ni.
Mandar, malinaw. Sigpunta na sa vlog. Sa kulugang bana nga, di man pa gunahon. May magunaw man diya. Takot. Diha kay busy po to siya. Busy punta na. Busy simas ng mga apo. Yung mga apo dito sa putik. Magmanguag kamera. Yung hadok. Abot na ko cellphone. Managa na. Hindi na magpa-apilog video. Ang gusto na magpa-video. Mga ignorante man. Sana magot. Morning, Day. Morning ka, Day. Ha? Mga tunso. Asa? Ha? Asa rin hon? Wala na sa zirom day. Ano? Ngayon. Wala si Jerome kay Gibawi na nila kay sila ng duha na ninda. Kay wala man sisi. Sidang trabaho ng sod. Siguro ko gipahinlo des kuan. Kuan pa to ng suho. Puro gan mahakot. Nanay daghang hakot nay. Sabi ng agsiba na mga ano yun? Wah. Isa sa alaay sa gikan gabi eh. Ha? Nanay jitig kuring ugod. Nanay. Nay. Laong. Nahog na. Kita kini uday kita sa negod. Nahog na ada. Nanay. Nay dah ba ko niya nay. Tumbi. Ko Tumbi na. Naku ni uday na harus na iwan hadlok. Dito yung gabi-gabi dito nahurutos. Ang dahon, magkit igubo. Mo di napak na na. Apa hati sila nagkaroon. Halar ka da kunay, hala ka nay nas kuan. Dilainan nga ud nay. Apa? Na. Pas lindag. Wa nas lindag na. Mukha na ading na. Di Nalagi. Talaga din mo ng baso. Tiras na nay. Yung kanang taklig nga ko ang kahit. Ngata sa bako dana. Nagidang ka, dahang tai. Saud. Ano mo to? Nara na dia. Di arari ha? Nana dia pun na. Jar daku dia pun dia. Nana kemudian dia. Talaga din ang ud. Kalau nay dapat speakers na ah. Kana daku na. Kami kurtik ta is. Na dakas brown na. Murag pagdahon sa kuan. Di na ko mutas guna ron. Na lajuras gubon. Adlo ko. Lajuras gubangan. Oh. Bau. Nahoglin. To ang kamang na daw. Tumbi na. Aba, alam ti kuskus. Tumbi kay buhi na mo Hanay? ka na magbalik. Jura. Napadagan kita nay. Mga tulo ka buk na tulo. Tulo ka bok? Tulo kay katong sa ganda karne ang gipatay na dari. Nanay, kriminal nas nanay. Nga ang order man ang hurtag buk kutkut. Para ba to nay? Wa ko sa amin kung kita. Para ba to? Kamang na puna na ah. Kana na to. Pas gabi so pas gabi. Kangkang man. Iwa sa nila oy. Yan na. Good morning, Day. Hatuloy ka diha. Hatuloy ka. Dua ka kaso na mainit na ka? Kan ka sumang kamote wa. Ano bisa kamu kag sumang kamote? Tamis man ay tilawin ay. Ha? Taday? Pis jadi ni pangiliw. Pit doy na pod. Pis na pa ni pangiliw. Sige pod. Kaya pud pis joy. Wala nga Ba ano sa sila mga ni? Wala amigo. wala. Wala man kay amigo di ay.
Liksian itong bakasyon na. Ano sabay? Sino mo pa nga madri akuan? Nay, dahon ka na yatag. Di dala. Ano na? Kana daw skuan, miracle. Nampod. Ah. Mamiri Nailin. Mawere. Masimbahan. Ano man? Langit. Ano man? Gwapahan ko Nailin. Gwapahan ka? Liwat ni mo? Ito dari. Uod po na. Nanay? Sanay nang huling uud. Di naman ko katiwasan mag-una. Mahadlak naman ko. Napabengunahan pikas dia. Asan yung tiwasan bitaw? Buat nay? Nay kamunggay po din tagso kag kamunggay na ni. Uksa na kamunggay di pa di niriprapon. Nay di niriprapa nay. Oo, di man siya. Raprapa na diya kayo. Bye-bye. Ato nang tam na kamunggay. Ay, ito pong gaya. Magtanong ko gabi din alin. Daplin. Gabi. Lumi pa nga itong aloy. Ano tapin na? Itong gabi pa nga kita. Ano magapo namin yung unahan namin. Kami to gabi. Lasa sa kuwan. Kadto na dito pangiton. Ha? Kadto. Laju. O ka na. Pwede din na. Oh. Pwede pa din na. Pwede na nay nasungalo inja. Mo ta taog na bay gabi ngas balikaw gabis tubig basta gabis ka mamay nga na sa una mo. Pwede magkumpun na. Pwede magkumpun ito. Tubig itong igang gabi. Amora tong gabi ha. Alin sa... Magsuway kung na may uno dala dagko. Lina. Kamunggay. Ang sama na ipamalhin. Uski na kamunggay. Pwede hang pinuong ng tos ko. Ang tos. Nanay gato ding panguskan basi nag-reprapo ni sayang atang inusok. Sayang di po. Dapat sa bawa ko. Ang tanang pagsag mais. Ah, dekar lang dito. Daplin. Kaya. Dangkan pinapahak mga kalan. Pinakapuno na bilin. Dusong na nabagkuan. Nandari doon. Asan tayo siguna. Mga utos. Mga utos. Sabi sa mga utos. Basta tayo mo gawas. Sorry, tayo. Sikot. Ito. May naglaot. Iwason. Saan kong nanay kay ninong hakuod. Good ani. Napag naman. Pero. Yo. Ayan. Mati luto ng mga daing. Nanay ba ang kakto ko ng meeting ko kakpun ko. Nang bandang tubot ko. Anak ka probito sugod. Bahan lagi mo di man. Harap ito ko. Sugod dagdag-dakop. Sampol gila man yung pabusto. Hindi ka nakapun. Dito din yung gisugo, wag mo tuno. Ay, ay.
Human. Halin sa kuan. Salin sa mundo sa kala na hurot. Oh. Tagpulik ka munggay. Basig. A few moments later. Alis.